Nagpahimangno ang Tagum City Police ngadto sa katawan sa syudad sa Tagum. Kabayan sa daghang giga-report nga pagpangawat sa mitrohan sa tubig sa Tagum Motor District sa milabay nga semana. Sa interview sa XFM Tagum News Team kang Tagum City Police Station, Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Frederick Delis, parayon nilang giimbestigahan ang ulahing insidente sa pagpangawat og mitrohan sa tubig nga nahitabo sa Proctalisay, Seminary Drive, Magugpo North, Tagum City sa milabay nga Marso 11 sa buntag. Kuha nga mga mitrohan sa tubig no nga ibaligya ang bakal. So isa po na sa atong gikuan ron sa monitoring nato kanang mga ingana nga incident. Base sa record sa kapulisan, mukabat sa 17 ka mga mitrohan sa tubig ang na-recover ni atong tungura. Human misibat ang suspitsado sa diyang nasiplatan kini sa residente. Human matud pa sa hitabo nakikoordinar gilayon ang kapulisan sa buhatan sa Tagum Motor District ug nasayran nga ang metal brass lamang ang tuyo sa kawatan. Sanglit mahalin kini og dili aron mapektuhan ang supply sa tubig. Pag-awag sa opisyal sa publiko nga siguruhon ang proteksyon sa ilang mga mitrohan sa tubig. Pinaagi sa pagbutang og metal grills o protective cover aron dili kini dali mahilabtan. Gipahimangno na sab niya ang mga tag-iya og metal scrap buyers nga dili mapalit og mga pyesa sa mitrohan sa tubig og giawag ang publiko nga i-report sa ilang buhatan ang susamang panghitabo alang sa hinanaling aksyon. Sa pagkakaroon parain pang giila sa otoridad ang responsable sa pagpangawat aron masayran kung kini aduna bay kalambigitan sa nasinating krisis. So sa isa na sa mong gitagano pagtagad karon kay basig moabot ang panahon nga aduna na mga mutaas ang krimen like yung kawat yun. Isa yun na sa consistency nga na krisis ang kailangan sa tao kwarta basig mo. Gikumpirma usab di Police Lieutenant Colonel Delis nga base sa ilang crime rates monitoring wala pa'y pagsaka sa insidente sa robbery ug theft sa syudad sa Tagum. Wala man po'y increase sa pagpangawat no. Para makabaton og limpyo nga lawas gikan sa sulod paingon sa gawas mag Santon Gold Coffee Mix alang sa nakayusa nga Pilipino para sa Pilipinas katropang Lar Sanyol XFM News.